engineer what would happen sa atong kinabuhi right after sa atong kamatayon. Dili na magmatter dito igsoon kung ikaw doktor, dili na magmatter kung ikaw abogado, dili na magmatter kung ikaw maestro, kung ikaw engineer. What would matter sa tubangan sa Ginoo kung na ba kay relasyon sa Dios? Dili na magmatter dito kung sikat driver ka, dili na magmatter dito kung mag-uuma ka. They would not matter anything at all. Amen. Ang importante dito, na ba kay relasyon sa Ginoo? Paano ka makarelasyon sa Ginoo kung wakay ato-atong simbahan? Paano ka makarelasyon sa Ginoo kung wala kay panahon sa Ginoo? Busy ka? Busy man gyapon mi. Busy tatanan. Kitang tanan na yung mga trabaho. Pero dapat priority nato ang Ginoo, mga igsoon. Amen. I believe that some of our brothers and sisters here, gikan pa silang trabaho, pag-uli sa ilang balay, diretso diri. Ako, mga igsoon, alas 7 na ako nakahawak, abot diretso na diri. No? Importante ba ang simbahan? Do we need to be a part of a local congregation in order to live a Christian life? Kailangan pa ba nga magpamimbro ko sa usa ka simbahan? Kinahanglan pa ba nga mamahimo kong party sa usa ka lokal nga kongregasyon aron makaingon ko nga nakakinabuhi ko usa ka Kristohanon nga kinabuhi? Dili ba day ko may mahimong Kristohanon kung dili ko mahimo nga usa ka membro sa usa ka simbahan? Ha? Mga igsoon, you cannot truly honor Jesus without belonging to His church. I'm telling you, you cannot completely honor Jesus without becoming a member of His church. Paano ka makaglorify sa iyang pangalan nga wala man ka nahimong membro sa iyang church? Wala man kay simba-simba niya. No? Daghan mo ingon ba? I can believe Jesus and be His disciple without all the church stuff. Pwede man. Pwede man kong mahimong disciple sa Ginoo. Pwede man kong magtotoo sa Ginoo. Pero dili na kailangan nga moatog simbahan, busy mo ko. Ha? Busy kayo Domingo, busy kayo mga church activities, busy kayo pero maingon, Kristohanon ko. Nangalagan mangyapon ko. Sakto ba? Amen. Atong naon. Mo man kasagara. Mo ni kasagara ba nga moingon, we profess that we are Christians. May naglukon tas Ginoo, may nampuon tas Ginoo pero wala na tay panahon mo adto simbahan.